Suportado sa Commission on Elections ang resolusyon sa Ubos Bay Balauranan pagkansilar sa special election sa 3rd District dito sa Negros Oriental. Tinusa sa Gitan-Aw mao ang peace and order sa David. Sayra nato ang detalye sa akong report. Bisan og kansilado ng special elections sa tercero distrito sa Negros Oriental, andam gyapon ang Commission on Elections sa mga posibleng kausaban nga mahitabo. On hold una ang ilang preparasyon sa napalaw nga pinili apan magamit ra gihapon kini sa gayon nga aduna pay mahitabo nga bag-ong kalambuan sa naaswing distrito. Gitahod sa Comelec ang desisyon sa Kongreso ug igo lang silang mupatuman kung unsa man ang anaa sa balaod. Ingon usab nini ang baruganan sa kapulisan sa Central Visayas. As a co-equal branch of government, we are just here to mandate the resolution of the House of Representatives. Rest assured that the legislative intent of the Congress also is to have an honest, orderly, and peaceful elections. We always subscribe to the wisdom of the members of the House of Representatives. No, ang police igo ra gyud mo provide og security. Samtang gi-realign sa PRO7 ang kapulisan nga gitahasan unta sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa special elections. Tutukan nila ang mga kalihukan sa nagsingabot nga holiday season aron masiguro nga dili makalihok ang mga daotang elemento nga mosiaw nining panahona. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.